Ay lase. Ang kayo nutang nung kapibayar yo. Ay nung po dyan, ang po na ibayar mo. Di man tila mang bayaran ng barangay hall nung tan. Mars. Akin, naririr mo mo. Akin mo lukasan. Wala ta kasi single kila. Lukasan mo, ang papasak. Yagi. Mars. Eh, sunay. Ito man. Puti nanay mo. Ay, wajay ra, lupeo. Katan? Si Asinunay. Ah, aking nilukasan mo. Hoy, puti siya. Mars, kapasyar ka. Siya alipin masyar para si ka. Ay, irong ka ni. Dino. Kapag dyan. Okay. Akin na pinaloob mo. Eh, tanap panda kayo. Masingil ka na eh. Bakit buhar ko? Ay, agi ka utang kayo lama. Ignaingal ka ni. Uy, kartang san. Enggak po. Itu kwarta dyan eh. Yagi. Paano ito lang yan? Ay, king kasi Mars. Ay, amoy babaga ng kayo ng bayar. Enggak po ni kasi sa kwarta. Ayan tutan. Ang bagam natan. Poil ka lang dyan na ni Mars. Ay, lase. Ang kayo nutang nung kapibayar yo. Bayaran ta ka. Pero, naninibali. Ay, nung poil dyan, ang po na ibayar mo. Di man tila mang bayaran ng barangay hall nung tan. Ayugi. Ina? Ken? Unali sa kayo mga ito saya, ah? Pigara nyo eh. 600 tan. Wala la. Ay. Iman. Pangitirang kuya eh. Ano ba? A few moments later. Ako po. Ninil pante. Gi. Matanla mo may order ko ayaw. Dino infante. Ay minto ni. Gabi kwarta ni Nathan. Woo! Tao po. Ayan tala. Basing ko ni may kwarta dyan. Ay kuya, ito man. Deliver sir. Ay on, saan pigalamon? 590 sir. Yan eh. Sige, salamat. Sa wakas, si mabimot yan. Okay. Puso yan natin eh. Uy! Bagay. Sukat ko. Uy! Anos labat. Walang san siya. Ah. Balaw ti kaos maya. Una, tuta na eh. Anos labat. Walang san siya. Isa. Gwapo. Bagay ko na eh. Bagay mo. Antoy, niter mo ipapeter ko sila. Ayag kumanaya niter nita. Ang konti pang iterang ko. Ayag mo niter. Anda. Siya di mangiter. Kinbalo na eh. Kulang to. Binayis ko ni manaya nita. Si Mabia ay. Imbayar ko ni. Ayan to.